Hi mga ka-Ronbell! Happy Sunday! Kumusta yung Sunday? Ligid day ba? Or nag-outing mo with family? Or with friends? Or with colleagues? Kung nag-unsa mo rong Domingo ha, at least happy ka o you spend it right. Ako naghandom jud ko nga Domingo manguhag tuyom kanang bagal ba nya haon ako'y mohaha naghandom pagyapon ko ana o pagyapon nahitabo. Shout out. Baka naman kisi ka mao mokuhag tuyom diha, i-PM ko kay magpakuha ako tuyom. Samtang wa pa nahitabo ang magtuyom, mag chicken fillets at karong Domingo ha. Chicken gyud akong nahunaan og luto kay na ako bagumangkon diri mo biniganahan sa mga kabatan-unan, di ba? Lahi gyud ba sa manok kay mag heart jud ang mga mata sa mga bata, di ba? Og mga feeling bata sad lami mo guni siya. Bisan akong mama, malipay gyud siya manok ang sudan, mawa ang sakit sa tuhod niya, so bali ni siya. So kamo diha nga nagunahuna nga ang manok makasakit sa tuhod, ayaw, just think positive. Kay makasakit gyud na ako sa negative imong hunahuna, di ba? Of course, sad, you eat in moderation, di sad palabaanan. Ang klase sa pagluto nako simple pero rock ang timpla. O di ba magdaog ra na si timpla nimo. Simple siya pero enjoy na kayo ang Sunday, di ba? Happy Sunday ninyo, happy family day. It's me, Annabelle.